Hello guys, may hapon guys. Dali ko diri sa gawas guys. Kaya gilantaw ko sa kong gabon guys. Sa gwapa man akong gabon og balik guys. So, ning kuan na pud ang iyang mga dahon guys. Ning sani, ning daghan na pud ang iyang dahon din. Ning bro na siya maayo na buhi siya balik guys. Kaya nangita ko atsal guys kay magluto ko sudan pa ni hapon. Ako nakit-an atsal isa tiring. Pwede na ni uy. Napo ko natilok day atsal labi na ko og wala na atsal. Kay nahurot na nako to diri og luto na ana poy namunga nga atsal gamay pang usa. Gani na apa unsa ni atsal sili sili di ay ni ang sili ning sulod tan-awa. Ayaw dong. Ang akong alugbati kay namatay guys. Ako na po ning pang-ibton guys kay para na poy motubo bag-o guys. Oh. Para mapulihan na po ni siya og bag-o. Kadi bang naman ni siya kinahanglan na pud og bag-o nga kuan. Namay ning turok na ra ning gwapa na ang akong oregano para sa ubo. Na gwapa na. Naman to ning tubo diri nga kuan. Di ara ning tubo nga atsal guys. Malabtan sa ko mga iro oy. Natay sibuyas dahon pero niwang kaayo. Kuhaan na lang nako ni pwede na siguro ni. Ara guys. Kuhaan na to kay kuhaan na to sa soup. Pwede na ni oy. Kinsa dekha ning bill. Dimayas, Ricky. Sa nang bill. Ana ra na kay para nasa gawas. Natin nakita at sa usa. Gapan na kay kung gabon nalipay kay ko sa kung gabon kay nagwapo og balik kay para na ako'y madala na pud ni mother lang. Ya akala nalimot ko sa pupo og labay unya na lang nagyag uli ni banana. Asa man kami kini gawas na ganina guys gibugno sa mga iro. Sige gawas pa Miki. Gawas pa. Gibugno lagi sa mga dogi muna na. Naburo sa pudra ba ni siya. Wala ka. Pagdali. Akong gipasulod. Ako po musulod na pug ko kay magluto ko og kuan sayo. Nya karon. Nuno dodong ha. Nuna. Musulod na ta guys. Ngit-ngit kaayo guys. Karon guys kay magkuan ako guys sa uling ra ko magluto guys kay magkuan ko og herbal. Magluto ko og herbal. Karon magkuan ko. Nakalungag na ko. Magluto na po kog bihon kay napatay bihon. Nagano ko napalit bihon guys. So wait lang guys ha. So guys naghaling na ko guys og diri sa uling guys. Akong una himuon guys is magprito kog itlog kay giganahan si banana akong giluto tong niagi guys ba nga itlog ang ako ang gisagol ingon pa siya guys siya ganan mo kaon kay basta yung nana nga biyon din siya ganahan ko ako ang lutoon nga kanang lahi nga pagkahimo para ganahan kamo kaon karon nag-request ako paluto bihon nga naay itlog guys imis ako ang isagol is corned beef ingon siya nga ayon ang corned beef pa lang nga katurag yapong itlog kay lami pagkaluto ako lang pong siya lutuan kay happy ta tumuli kay alas 5 na ra ba. So nara naghaling na ta guys, nara guys. Magkuan na kog itlog guys. So guys, nagkuan na kog itlog guys, ni ara guys. Ato na ning i-shake. Kaya ato man ning prituhon daan din ang atong uling pod na kuan na siya guys, nabaga na. Mana to isagol sa bihon kay si banana ning request sa pud siya paluto. Giganahan daw siya lami daw kay pagkaluto. Sige, lutuan. Biyawa sabi, agi mami bi. Biya ko mga dogi guys. Ug asa ko guys, so ako sila gatapok pero yung pagkaluuya guys. Ginoo ko. Dara in taon guys in tawon ng mga palapang. Ug as mami tuap sila. Kani nga kala akong gamiton kay dako kay mo na lang po ni akong lutuan sa atong bihon guys ni ara. Gasinaw-sinaw na ang lubot ana guys giayon na ko ni ginis karon kay nakuha naman ni ato na ning padaplin ana na nato ni ana ken ato na ning ibutang ang ato ang mayra po kung nagkuan ko daan guys haling ko daan kay
O igo-igo po makuan kog mga lamas sa ato ang bihon. Nahaling na siya. Kaya ang sunod na to ani, ang itlog man. Ay, ang itlog, ang bihon man ito sunod. Di ara gyapon ko magluto og na atay cubes o. Utangan na tong cubes nga kuan. Tunga lang ang cubes. Nagkuan ako og lamas. Nara. Diri na to ibutang kay para makita ta ninyo. Ako mga dugi, ug asa kong tiil to lang datugan akong tiil guys nya. Og kuan guys, kung nawala kong tiil guys, muhanga dayon sila. Ana o para makitaan ang ato ang gipanggutad. Na. Hay nako. Ngunit trabaho sa housewife. Basta hapon na maglungat, magdigamo na dayon, magandam unsay sudanon. Kay kagabi wa man may kadayog atong merkado kagabi guys, kay mismo adto min alas 7 naman ya magkarag-karag ug kuan didto. Pili di ko gana kanang magpilig isda nga magkarag-karag kay makatunong unya tag dili na presko ba guys. Mato may anak ko sumayang duduwa pa may adto guys kay say adto naman dito sa radyo na ang uban. Nya lahir ba na sila kay basa alas 7 na pinaspasay na sila doon na alas 8 ba. Okay ra to alas 6 kapin may pagkuan or mo ipagtungtong sa alas 7 kay kana padulong kana sa barato na sila ana. Nya kanang hapit na alas 8 ba na ay nagkarag-karag na sila kuan ay. Kanang panirado ng uban, panirado na magkarag-karag nagpanghipos. Ana guys. So guys, nakaandam na taog lamas. Oh. Laro ang atong egg, ato na iluto diha kay para mo ito ang isubak sa bihon nga gi-request ni Banana. Oh, di ba? Nagpangita siya sa kong giluto. Arte man di siya mukaon, nagpangita dito, request day gyapon to. Una na, di ba? Kani ba nga bihon guys? O kani nga bihon, di siya ganahan ani mo to pagluto na ko nga. Di ka ganan mukaon na magluto ko nga ilahi na kong luto. Pangita, paluto na po. Gani kay na ko stock ani tulo ka buwa akong stock ani guys. Hindi ganahan siya kaon, di ba? So guys, ato nang ibutang ang ato ang egg. Hinay-hinayon na nato butang guys. Iana na to gamay atong camera guys para maklaro. Yara guys oh. Anaon ni sa pagluto guys. Ang egg hinay-hinayon sa og butang na. Init na kaayo. Guys, ang paboritong tanan na nga request na po din yan. Diba? Diba? Namit kahit iloko na to, kinapay na milit dagahan. Ara. Ang lutuan din na to kalaha guys, kay katong isa. Yara guys, oh. Tereng. Oh, muon na ni ang sulta. Sa to ang egg. Oh, di ba? Haha. Gagmay-gagmayon man ni siya guys. Ana. So, luto na ni siya guys. Bali, ang gamiton din na to nga kalaha guys is kani. Kay naitaklob. Kay kung kani manggod nga kalaha guys, wala man ni siya taklob na ani siya taklob sa una pero sa kadugay guys nakuan na ang taklob na ay na ala makuan na tanawa lagi. Din ipuli na to ni guys kay dirita magluto. Okay kayo. Makaluto pa kog popcorn diri magkuan pa ko og herbal din popcorn now. Okay kay so karon sugan na nato ang ato ang bihon nga atong lutoon guys. Daan na ra ka simple atong giluto guys. Guys. Ako pang may kagmay ang itlog guys. Akong ikimbitan akong sanina kay perting luada guys. Makita ang virginity. Ana guys, oh. Ang atong lamas ready na.
ang ato ang pangsubak ready na daghan na siya kay tulo ka buka kung gikuan niya dagko man atong egg so tulo ang ako ang gibutang guys og ato ang kalaha para sa ato ang bihon na naman. Oh, okay ra ng bihon kay carbo mo gyapon na para gamay ra tong rice budget sa rice pati akong mga dugi mo po nilang sudanon karon guys. So guys, siri taman og salamat kay guys sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel sa ko ang mga solid supporters. Thank you so much ug amping tang tanan. I love you all. God bless atong tanan guys. Bye.